kasing-kasing tapot liong, saan niya binilhon ni Kristo iyakitang luwason. Uloy anaralang sa matinumano, kung mangit-ngit ang dalan sa yuta, puno sa kahadlok ug sala. Dili angay mabalaka, kay si Kristo atong giya. Maayong binuhatan, ipakita higala. Pagtuo atong ligonon Kristohanon, magminatudo ni isip sundalong Diyos nun. Kasing-kasing tapot liong, saan niya binilhon ni Kristo iyakitang luwason. Uloy ananalang sa matinumano. Doesn't wish for sunny days, that the sky above us would never turn gray. But life isn't always sunshine, but we have times that lead us asking why. But when the clouds roll in and tears begin to fall, must be a reason for it all. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope through our heartaches, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Every problem that we face and sifted by the Father through hands of grace, He uses sorrow to draw us, to call us closer to His side. It's in the middle of the storm we learn to trust that He is always watching over us. Redeemer of the rain, the Lord will never waste our pain. He brings beauty out of brokenness and hope through our heartaches, healing out of every hurt that invades our shattered world. We never walk through trials in vain. He's the Redeemer of the rain. Dark days we walk through, they lead a path for others, leading them to the Redeemer of the rain. He brings beauty out of brokenness
trials in vain. Oh, we've known His mercy long enough to say He's the Redeemer of the world. Lading Radio 97.9 Aurora, Zamboanga del Sur. Si Jesus ang magbalantay sa atong mga dalan, walay butang magulang sa atong pagpana. Bisan sa kahamugaway, bisan sa kalisod, siya nagahatag sa atong kinahanglan. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, sa kapitnos, sa kasamo, siya ang katabang. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, siya atong Diyos. Katahog sa iyang presensya, sa atong pagsimba, Espiritu sa gugma, kanunay maangkon. Sa iyang pag-amuma, kita may kalipay, himpit ang paglaon sa iyang saan. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, sa kapitnos, sa kasamo, siya ang katabang. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, siya atong Diyos. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, sa kapitnos, sa kasamo, siya ang katabang. Si Jesus magbalantay, dili angay mahadlok, siya atong Diyos. Siya atong Diyos. Siya atong Diyos. Lagway ka sa Diyos, gimugnaw giyampingan, pilihon nga bahandi, sa mata sa Diyos kipili. Ayaw pagpaulipon sa imong kinabuhi, kay liining kalibutan, lumalabay lang ang tanan. Ayaw ka balak iyang lawas nung katagtawa, kinabuhi o kalag sa tao mas pililhon sa tanan. Mga pula kung mga kalanggaman, iyang giatiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa amahan. Dili mahimong ulipon sa duha ka agalon, pagadungtan mo ang usa, ug ang usa imong higugmaon. Susihang imong tanlag kung unsay imong ginamit, kay walain kang kapilian,
Ang Diyos ragyudugang bahandi. Ayaw ka balak iyang lawas nung katagpawan. Kinabuhi o kalag sa tao mas pililhon sa tanan. Mga bulak ug mga kalanggaman, iyang di atiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa amahan. Ayaw ka balak iyang lawas nung katagpawan. Kinabuhi o kalag sa tao mas pililhon sa tanan. Mga bulak ug mga kalanggaman, iyang iatiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa amahan. Mga bulak ug mga kalanggaman, iyang iatiman. Ayaw kalimot nga mas pililhon ka sa amahan. Nung Lading Radio. Una sa drama, musika, balita, impormasyon o serbisyo publiko. Nung Lading Radio. Sa kanunay, muserbisyo kaninyo. Nung Lading Radio. Yamog sa kabuntagon. Yamog sa kabuntagon. Not all that bad, my friend. Ang atong kinabuhi nining kalibutan, walay kasiguruhan, puno sa problema, kasakit ug kagulanan. Dungganon ka man, kusgan ug imong naangkon ang tanang butang ni ini nga kalibutan. Apan ang imong kinabuhi do nagihapoy utlanan ug ikaw mo atubang sa hugmanan. Busa, samtang buhi pa ikaw, hatagig panahon ang atong labaw magkagagahom, pangalagad og tinarong, aron ikaw mamatarong, ug aron imong maangkon ang kinabuhing dayon. Yamog sa kabuntagon! Yamog sa kabuntagon! Tulumanon nga magapahinumdum ka nato sa atong katungdanan, samtang ani apakita sa kalibutan. Yamog sa kabuntagon, paminawa ang mga huni sa alawiton, nga magkahatag ka natong kadasigon, ingon man ang mensahe sa pulong sa Dios, nga kanatong tanan, magahatag og paglaom ni ini nga kalibutan, nga luyo sa kalisod, problema, kasakit ug kagulanan, duna kitay dangpat. Yamog sa kabuntagon, yamog sa kabuntagon, ug karon ania ang inyong magsusulti. Come to me, and I will give you rest. Ikala, kumusta? Ug mayong buntag diha kang tanan mga pinalanggan tig paminaw ning matawong nga tagna karon sa kabuntagon. Una sa tanan atong pasalamatan ng Dios nga labing balaan ug makagagahom sa tanan. Sa iyang kanunay nga pagpakiguban sa matag usa, labi na sa kinabuhi kusog may panlawas igsuon mga panalangin nga tunabatnan gikan sa labaw nga makagagahom. Labi na may kala sa tibok gabi hatang giubanan, gipanalipdan o gigiyahan igsuon nga sa tuang pagpangatulog kabaton tas kapsay kalinaw og wala nga walay mga nahimong babag diha sa tong pagtulog taliwala sa kagabhion makisunan. Kadang ato sabtan itagnas kabuntagon igsuon aron na usab padayon sa paguban-uban. Ining maong programa magisunan, welcome na usab ang tanan nato mga pinalanggan tig paminaw. Welcome mga isuon nining ato ang tulumanon og inyong tulumanon. Usa ka tulumanon makisunan nga naguluhan yamog sa kabuntagon.
Kini nga programa may galagi paluyuhan sa tibok pwersa sa grupo sa Seventh Day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día ubos sa pagdumala ni Pastor Dario Luciñara mga pinangga. Kaban usab ang tong mga kaubanan no sa tanan tong mga opisyalis sa nasyonal sa Board of Trustees katubanan nato sa buhat mga pastor, evangelist, district leaders, elders ug mga regular members nga kanunay naga-support sa tuang radio broadcasting ministry makisyon. Naot nga ang kadasig isuon sa tuang pag-alagad nga to sa Ginoo magapadayon ilabi na sa pagkadasig pagsuporta diha sa buluhaton. Kinasab nga programa magisunan gipaluyuhan sa tibok pwersa sa Nonglading Broadcasting Services ubos sa pagdumala sa muay nga CEO Sir Jimson G. Roma Mondido kon mas na ilang Nonglading. Kinasab sa muay nga General Manager Ma'am Girly Maglangit Mondido magisunan kauban sa tanang mga radio staff ug mga radio technician nga kanunay nagapaluyon inimong bulaton. Labi na sab sa tanan nga department mga pinangga, des technical department, engineering department, network management, legal counsel, news department. Ug sa aban pa nga mga membro makisunan nining maong kausa makisunan sa tibok pwersa sa Nonglading Broadcasting Services. Thank you so much and God bless sa kanunay mga pinalangga. Hinaot nga ang Dios sa kanunay panalangin ug magauban kanunay natong tanan mga pinalangga nga mga igsoon. Kung aduna kamoy mga pangutana, komento ug mga reaksyon makisunan ay pwede niyo nang ipadala pinagi sa pag-text sa kuang cellphone number 0938-6965-857 mga pinalangga nga mga igsoon. Amo na yung cellphone number para sa inyohang mga pangutana, komento og mga reaksyon no. 0938-6965-857 mga pinalanggan tigpaminaw. Para ka na sa inyohang mga pangutana, komento og mga reaksyon, mga clarification magkaisunan 0938-6965-857 para nga ako ang hatagag pagtagad ang inyohang mga pangutana. Kumusta usab ang tanan natong mga Facebook Live viewers mga isuon live ta karon nga madunggan mga pinangga pinaigi sa tuang Facebook page Timbangan sa Kamaturan. Kumusta ang tanan nga mga naka-view online karon isuon pinagi sa Facebook Live inaot nga nakamuskapsay kalinaw gugmag pakidayat mga pinalanggan tigpaminaw samtang padayon nga paminaw ug subaybay nining mga programa igsoon. Kumusta to mga Facebook Live viewers karon? Na may mga pangutana magisunan you can comment diha sa comment section magisunan para nga matagan ka nagpagtagad. Time check is now 4:09 on the clock magisunan. Alas 4:09 na tong oras ng taknas kabuntagon. Pizza 11 karon sa bulan sa Agosto tuig 2026 magisunan. Pipila na lang gyud ka mga adlaw mga isuon tungtong na puta sa bulan sa Burmans mga pinalangga. Perte gyud ka paspas ang dagan sa tong panahon karon isuon hapit na pod mag Burmans magisunan. Another months hantod nga another year na pod makisunan, another experience na pod nga to ang mga maagian sa sunod nga mga bulan, sunod nga mga adlaw ug sunod nga mga tuig makisunan. Hapit na pod mag 2027 mga ison. Nga kadagan kayo ang paspas sa tuang panahon karon mga ison ha. Wala nga hinaot nga ang ato apong pagpangalagad nga to sa Ginoo paspas pod ang atong pagtubo mga ison. Alas sa tuang pagpadayon sunahan mga kaisunan na kung giawhag ang matagusang nga magampo ta ngadto sa labong magkagagahom before ta magatuon ug magisgot sa iyahang mga mensahe mga ison. Amahan na mo ang labing balaan, Dios magawom sa tanan. Salamat amahan ng takdas kabutagon nagkadangat kami nga kakulian, luwas gikan sa matang katalag. Salamat usab sa pribilehiyo imong gihatag padayon nasab kami sa pagdaig, pagsimba, paghimaya, pagkampo kanimo. Dati ka magdungog ni tanan ng mga pangaliyo po amahan ug pasayloayon taon kami sa tanang mga kasalanan, mga kapakyasan ug mga buhat nga wala makapahimot sa tubangan nga manahimo. Pasayloayon taon kami tanan Dios. Silabi na sa among mga pagkulang diha kanimo panalangini kami
o ikaw magasangkap ka na musta ng espirituhan ng mga butang. O Dios, panalangin ni usab ang tanang mga istasyon nga nakakuni karon, labi na sa mga listeners sa nagkalalain mga dapit, hinati ka mag-bless sa matag usamahan. Samtang magaton sa mga pulong karon ang ipangayong kaalam nga langit non bilang espiritu may magiyas matagusa. Kaya tayo pagkampo sa ligitugyan pinagisnganan og gahom ni Ginoong Kristo man Dios manluluwas. Amen. Daghang salamat mga isuon sa inyohang pagpaminaw sa tuang program karon o sa inyohang pagduyog sa tong hinios sa mga pagampo. Before ta magpadayon sanahan magisunan maminaw sa taog awit alang sa pagdahig o paghimaya ngadto sa tumbuhi nga Dios usa kini ka awit nga naguluhan kung si Kristo ang imong abyan alang ni natong tanan mga pinalangga. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan, sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili makulangan, maangkon mo ang tanan. Ang langgam wa magugmad sa kaumhan, sila nabuhi man. Kisi Jesus nag-alima kanilang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan, sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili makulangan, maangkon mo ang tanan. Si Jesus nahigugma sa katawhan, labaw kay sa langgam, siyang dugo ang tanan dunay kaluwasan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan, sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili makulangan, maangkon mo ang tanan. Kumusta man gihigugma mo ba usab si Jesus yang sugo ang tanan imo bang gituman. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan, sa tanan mong gikinahanglan, ikaw dili makulangan, maangkon mo ang tanan. Kung si Kristo ang imong abyan, duna kay kadaugan, sa tanan mong gikinahanglan,
Daligon ng Dios may gala sa usa ka awit nga tuang nabati karon, usa ka awit nga naguluhan, si Kristo, kung si Kristo ang imong abyan, no? Si Kristo mo yato ang abyan or atong higala ba, to ang best friend mga kaisunan. So nitadas kabuntagon mga kaisunan, ato ang hisgutan og tun-an karon ang mga pulong sa Dios, ang mga bililhong kamatuoran nga napatik dias balang kasulatan. Ya ko sublion mga pinangga kung namoy mga pangutana, komento ug mga reaksyon or mga clarification, pwede niyo na ipaabot makisunan pinagi sa pag-text sa kuang cellphone number 0938-6965-857. So ang atong hisgutan karon makisunan, usa kini ka topic, no? Usa ka topic nga naguluhan mga isunan, mapasubo ang espiritu, no? Kanang giingon makisunan sa Episo 4 versikulo 30 nga gisgutan diha Apostol Pablo mga isuon matud pa niya nga ayaw pasub-a ang espiritu, no? Dili na to pasub-on makisunan kay ang espiritu sa Dios o ang balaang espiritu makisunan aduna usab kini pagbati, sama na to ba masakitan makisunan, masubo. So in what ways makisunan nga masubo ang balaang espiritu or mapasubo nato ang balaang espiritus Ginoo? Unsay mga hinungdan, unsay mga rason makisunan kung masubo, ngano nga masubo man ang balaang espiritu sa Dios? Episo 4 versikulo 30 ato ganing basa nagisgot din hiigsoon, ingon siya, ayaw ninyo pagpasuba ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang espiritu mong patik sa Dios diha kaninyo, ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. So dili nato pasubon ang balaang espiritu makisunan. Kay kung masubo ang balaang espiritu, posible nga mobiya siya sa tao. Kung ato siyang kanunay nga gipasubo makisunan, kanang gituyo-tuyo na to ba pagbuhat nga masubo ang balaang espiritu. So kung masubo siya makisunan, di na siya ganahan mapuyo pa sa tuah. Mobiya makisunan ang balaang espiritu sa Dios kung ato siyang gipasubo makisunan. So ato lang taon tun-an nato karon unsay mga hinungdan, unsay mga rason makisunan ngano nga masubo ang balaang espiritu, unsang klase nga mga buhat nga atong gihimo o gihimos mga tawo nga maoy hinungdan nga mapasubo nato ang balaang espiritu ug mahinungdan nga mobiya ang balaang espiritu sa Dios nganhi kanato, no? Matod pa din makisunan, buot ko nga masabtan sa ako makisunan nga usa ka seryoso nga butang ang pagpasubo sa Espiritu Santo. So usa na ka seryoso ba? Seryoso nga butang makisunan nga kinahanglan nato masabtan mahitungod aning pagpasubo sa balaang espiritu. Og masubo kini kun ang tawhanong ahinti maningkamot sa pagbuhat sa iyang kaugalingon. Mapasubo na to ang balaang espiritu sa Dios makaisunan kung kana bang mahimutang matinumanon sa atong kaugalingong gusto makaisunan nga bisag kana nga gusto supak makaisunan sa gitawag og kabubuton sa atong Ginoo. Natay mga gusto ba, natay gusto, natay kabubuton makaisunan nga buot natong himuon apan kana makaisunan supak sa iyang kabubuton. Kay ingon ang Isaiah 55 versikulo 8 makisunan nga ang kabubuton sa Dios, ang hunahuna sa Dios dili sama sa hunahuna sa tao. So sahay ang gusto nato dili sama sa gitawag og gusto sa Dios, mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Mo na nga gisgutan sa Biblia nga kung magtuman tas atong kaugalingong gusto nga bisag supak sa kabubuton sa Ginoo, mo nay mahimong rason nga mapasubo nato ang balang espiritu sa Dios nga iyang gihatag nganhi kanato, espiritus kamatuoran makisunan nga maoy magatultol kanato sa tanang kamatuoran, sa tanang prinsipyo ug tanang baruganan nga gitudlo o gipahayag sa Ginoo alang sa matag usa, no? Nga angay natong tumanon og kinabuhian sumala sa iyahang mga kabubuton igsoon nga iyang gipahayag diha sa balaang kasulatan. So aron nga dili nato mapasubo ang balaang espiritu sa Dios magisunan, tumanon nato unsay kabubuton sa Dios nga iyang gihatag alang sa matag usa.
sundo na to unsay hunahuna sa Ginoo makisunan nga nalatay das balang kasulatan, dili ta magtuman sa kaugalingon natong gusto ba, no? Dili ta mahimong matunumanon sa kaugalingon natong pagbuot makisunan nga supak sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. Unya, og modumili sa pagbuhat alang sa iyang kaugalingon kanang naatay gitawag kini sa Biblia makisunan nga self-denial ba, kanang pagdumili sa atong kaugalingong gusto. Like for example makisunan natay gusto nga moadtos diskuhan, natay gusto makisunan nga kanang magluling hayaw sa kalibutan, magpatuyang sa kahilayan, mga malaway og dautan nga mga buhat. Munay gusto natong buhaton. So kinahanglan nato dumilian ang atong kaugalingon gikan sa pagbuhat sa maong mga butang, no? Dumilian nato ba? Self-denial makisunan. Ato kanang mabasa mga isuon dinhi sa Mateo kapitulo 10 mga isuon, di napatik ang maong nga mga bersikulo sa Biblia makisunan din gisgutan dinhi nga do na gitay pagdumili sa atong kaugalingon, no? Nga atong dumilian ang atong kaugalingon makisunan, did-an na to ba buti pasabot dumilian self-denial buti pasabot did-an na to ang atong kaugalingon sa pagbuhat sa atong kaugalingong gusto, ilabi na makisunan sa pagsulod sa mga buhat nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Pagsulod makisunan sa mga kalawayan, no? Kahilayan, diskuhan, pagsulod makaisunan sa gitawag og mga bisyo, no? Nagkalain-lain nga mga bisyo, sugal. So nagitay pagdumili sa atong kaugalingon nga did-an na to, dumilian na to ang atong kaugalingon makaisunan gikan sa pagbuhat sa mga butang sanglit supak kini or sukwahi kini sa kabubuton sa Ginoo. Muna gitudlo ni Kristo makisunan nga si bisan kinsa nga mosunod ug moalagad sa Dios kinahanglan siya nga magdumili sa iyahang kaugalingong gusto. Kung ang atong gusto makisunan supak sa kabubuton sa Ginoo, pero kung ang ato ang gusto makisunan atong kabubuton inline siya sa kabubuton sa Ginoo, so may problema. May problema kung ang ato ang gustong buhaton uyon kini sa kabubuton sa Ginoo dili mahimong mahisupak sa iyahang pagbuot makisunan. So may problema, no? Kung ang ato ang kagustuhan uyon kini or haom kini sa kabubuton sa Dios mga pinalanggan tigpaminaw. Pero kung ato ang ganing gustong buhaton supak sa kabubuton, so nagitay pagdumili, no? Nagitay pagdumili makisunan sa tong kaugalingon aron nga dili na to mapasubo ang balaan nga espiritu sa Dios. Anya og modumili sa pagbuhat alang siyang kaugalingon. Unya og modumili sa pagsulod sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay bug-at kaayo ang krus o ang pagdumili sa kaugalingon dako kaayo. So mapasubo po nato ang balang espiritu sa Dios kung modumili ta sa pagsulod sa pagpangalagad sa Ginoo ba. Kana bitaw gingon diha sa Lucas magisunan nga daghan unta ang gusto mosulod pero dili makahimo. Kana bang daghan unta ang musulay sa pagsunod ug pagpangalagad ngadto sa Ginoo, daghan unta ang musulay sa pagtuman ug pagsunod sa kabubuton sa Dios apan dili makahimos pagbuhat na nitungod kay bug-at alang kaniya ang krus. Unsa man ang krus makisunan? Di po na literal nga kahoy makisunan nga atong pasan-pasanon, lukdo-lukdohon nga bisag matug ta, maglakaw ta atong pasan-pasanon nga krus kay babuktot punta na. Ha? Dili na literal nga krus makaisunan nga gibutang simbahan, gibutang sa nina, gibutang sa sementeryuhan. Dagko kay nga krus ya mo na imong pasan-pasanon so di na makaya makaisunan. Ha? Mato kag bulya magpasan-pasan kag krus, mahimo tang katawanan makisunan. So dili ni literal nga krus makaisunan nga angin natong dalon ba? Kini nga cross magisunan gitawag na siya pag-antos, no? Munay cross of Christ magisunan kumbaga symbolical cross or spiritual cross makisunan mao kana ang gitawag og pag-antos ba? Pagsakripisyo nga kung moalagad tas Ginoo makisunan ingon ang buhat 14:22 mangisuon nga si bisan kinsa nga mosulod sa alagad og nagunahuna sa pagsulod sa gingharian sa Dios moagi gyud og daghang mga sakripisyo og mga pag-antos. Abi niyo makisunan di pwede nga kanang moadto tag langit nya magpahayay-hayahay rata makisunan. Daghan kitag sakripisyo nga buhaton makisunan. Pag-antos, pagsakripisyo, mga kasakit nga tumagian makisunan. Kay matud palagi
Biblia. Ha? Kung walagad ta sa Dios magisunan mo pasan kita sa atong cross kanang pag-antos lulan mga gibugaton. 14 bersikulo 22 magisunan 23 22 lagi. 14:22 sa buhat ingon sa dinhi. Ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo, nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Muagi gyud tag kanabang sakripisyo. Muagi tag pag-antos, muagi tag pagsulay, muagi tag daghang mga pagpanlutos makaisunan ay pata makasulod sa gingharian sa Dios. Manang nga ko atong basahon makisunan ang kaagis mga apostoles ni Kristo. Ang ilahabang kahimtang sa pagkinabuhi makisunan. Grabe pag-antos, grabe sakripisyo, grabe kasakit ilang nagian makisunan. Na mga apostoles nga gipang priso, gipang sakit, gipang bilanggo bisag walay sala, gipang bato pareha kay Esteban makisunan, gipatay si Esteban pinagis pagbato. Ang uban makisunan sa kahimtang nila ni Apostol Pablo, kasagaran walay kaon, walay tarong kaon, walay tarong tulog, walay insaktong kapuy-an, walay insaktong katulgan, kay sigara sila lakaw, sigara sila panaw magsunan. So grabe nga sakripisyo, grabe nga pag-antos mo to'y gitawag nga cross of Christ magisunan kanang mga lulan ba, mga gibugaton, mga pag-antos, kasakit, mga problema, mga kabalaka, mga kasakit tanan makaisunan no, tanang mga pag-antos ato ng dalon, ato ng antoson makaisunan kung buotan mo alagad sa Ginoo. Kay nga ng Bible makaisunan daghan ang musulay sa pagpangalagad pero dili makalahutay. Ganon di man makalahutay kay dili makaantos sa mga kasakit. Daingon sa Apostol Pablo makaisunan si bisan kinsa nga naghuna-huna sa pagkinabuhi diha sa pagka-Dios nun sa pagkamatuod siya pagalutuson gayud so agi kita na nga giingon pag sa Biblia magisunan nga dumtan kamo tungod siya ngalan so bisan pag wa tay gibuhat nga dautan wa tay krimen nga gibuhat magisunan kumualaga ta Ginoo dumtan ta sa mga tao kana bang kanang nagbuhat ra man unta tag maayo pero nganong masuko man sila nga wa man tay gibuhat nga dautan nga na ba. Mahibulong ta magisunan nga wa unta tay gibuhat nga dautan wa man unta ta nang hilabot sa katawo pero nganong masuko man sila nga wa man tay gihimo nga dili maayo sa uban. So ato na magian tungod kay naatas pagsunod ug naatas pagpangalagad kang Kristo magisunan. Bisan magud kang Kristo magisunan no ko atong tan-awon ang kahimtang ni Kristo. Si Kristo walay sala. Patarong siya, balaan siya, hingpit siya. Wa gibuhat nga dautan si Kristo. Sa may nahitabos kinabuhi ni Kristo. Gidumtan siya sa mga tao. Wali si Kristo sinaguga dito sa Nazaret magisunan suko kay mga tao niya. Pero igor si Kristo nagwali ha. Nagwali ra siya, nagsangyo ra siya sa maayong balita magisunan pero daghang mga taong nangasuko bisag wa siya gibuhat nga dautan. So mao pa ni ato magian magisunan. Sa atong pag-alagad sa Ginoo matingala ta nganong naay masuko nga wa man ta gibuhat nga dautan so part ginas tong kinabuhi magisunan. Dili nato na ikahibulong, di nato ikatingala kay daan nang nasulat sa Biblia nga kung malagad tas Ginoo daghan gyud mulutos nato. Daghang musakit nato ba? Daghang musulay nato magisunan. Muna nga kung dili ta lig-on og prinsipyo, di ta lig-on og baruganan sa pagpangalagad sa Ginoo, di gyud ta magdugay magisunan mga backslide gyud ta ani. Ha? Mawatas pagpangalagad sa Ginoo kung ang ato ang prinsipyo huyang no huyang ang atong baruganan wala tay lig-on nga pundasyon dias atong pagtuo makisunan. So kinahanglan nga sa atong pagpangalagad sa Dios makisunan nakabig ta na konverter ta makisunan tungod sa prinsipyo sa Ginoo, tungod sa pulong sa Ginoo, tungod igsoon sa kamatuoran nga ipahig sa Biblia. Naagi tay baruganan. Kay kung malagad mo ka ta sa Ginoo makisunan tungod kay nadala lang ta sa barkada, nadala lang ta sa ginikanan, wala huyang na nga prinsipyo magisunan. Pag-abot sa mga pagsulay, kasakit, mga pag-antos, adi kita magdugay son. Backslide gyapon paingon nga naman. Wa man ta makabig tungod sa doktrina. Wa man ta makabig son tungod sa kamatuoran. Wa man ta makabig tungod sa prinsipyo sa Ginoo. Nakabig ra man ta tungod kay natay barkada igsoon nga nagalagad. Nya gusto po ta malagad kay nangalagad siya. Nangalagad tas Ginoo tungod ni Lula, ni Lolo, ni Mama ug Papa. Igsuon kung nangalagad lang tas Ginoo tungod kay moay atong naandan. Dili tungod kay nahigugma tas pagalagad sa Ginoo, dili tungod kay nasabtan ginatong kamatuoran.
Moabot ang pagantos, moabot ang paglutos, moabot ang mga kasakit. Igsoon di gyud gihapon ta kabarog, no? Di ta kabarog, di ta kalahutay. Tungod kay wala man ta makabig tungod sa doktrina. Wala man ta makabig tungod sa kamatuoran, wala man ta makabig tungod sa prinsipyo sa Ginoo, nakabig ra man ta tungod sa bulog ba. Misabay lang. Tungod sa barkada, sa kunang gingon, tungod sa barkada, tungod sa ginikanan, tungod ni lulag, ni lolo, tungod kay masuko sila kung di ka musimba, masuko sila kung di ka mangalagad. Igsoon, huyang na nga prinsipyo. No, mahimo tang huyang may sunan, di ka punta kalahutay sa pagpangalagad nga to sa Ginoo. So kung malagad ta sa Dios kana masabtan gyud natong kamatuoran unya, natay gugmas pagtuman makisunan. No? So before ta magpadayon sa nahan mga isuon, minaw sa tag-awit, no? Atong paminawan kining usa ka maanindot ug matahom nga awit makisunan. Usa kini kaawit nga naguluhan, unsa kadako ang Ginoo. Atong paminawan kining usa ka lawiton igsoon niya. Human ani, balik ta alas sa padayon nato nga pagtuon ug pagisugot sa pulong sa Dios. Awit nga naguluhan, unsa kadako ang Ginoo alang ni natong tanan. Bisan kita may tinguha sa pag-abot sa'y lusang mga kabituunan, dapit na to tipik lang saging harian, ang langit bahin lang sa tukaran. Unsa gayud kadako sa ginuuta, may usa nga hingpit makasaysay, dako siya hari sa tanang linalang, apa nasulod siya sa kong lisu mapatubo sa kabugna, sa katulugon siya makapukaw, ug kanako nagbago sa kinabuhi, ang agalon kanako nagdanag. Unsa gayud kadako sa ginuuta, way usa nga hingpit makasaysay, dako siya hari sa tanang linalang, apa nasulod siya sa kong dughan. Pagkadako sa iyang gugma kanato, ngamianto sa kalbaryo sa krus, aron lamang siya mo tubos kanato, sa silud unta kita mo antus. Unsa gayud kadako sa ginuuta, way usa nga hingpit makasaysay, dako siya hari sa tanang linalang, apa nasulod siya sa kong dughan.
Dalago ng Dios mga igsoon sa awit nga tuang nabati karong buntaga o sa kaawit nga naguluhan, awit igsoon nga naguluhan unsa gayod kadako ang Ginoo ta, how big is God makisunan no? Matud pa dako siya, haris tanang nilalang, apan nasulod siya sa atong dughan pinagi sa presensya sa balaang espiritu sa Dios mga pinalangga mo na nga kung atong dawaton ng Dios ug dawaton nato ang iyahang mga mensahe, mupuyo siya diha sa tuang kasing-kasing makaisunan pinagi sa balaang espiritu sa Dios. Okay, padayon ta magisunan sa tuang pagtuon ha nga kung malagad tas Ginoo kanang dili dapat kanang bitaw magdumilis pagpangalagad sa Ginoo ba kay abi niyo makaisunan ang pagpangalagad sa Ginoo ano ba yan ay bugti nga ikabalo sa to sa Ginoo tungod siyang kaayo ba nga tungod sa iyang gugma, sa protection, sa guidance, sa kinabuhi kusog, mayong panlawas, sa mga blessing atong nadawat. Mora gina ang bugtong ikabalos nato sa Ginoo ang pagsimbara o ang pagpangalagad sa Dios ug pagtuman siyang kabubuton wa mangayo ang Ginoo nato magsunag salapi, bahandi or kabtangan. Wala manginahanglan ng Ginoo ana makisunan ang gikinahanglan sa Dios. Roma 12 bersikulo 1 kanang living sacrifice. Buhing halad pinagi sa tong espirituhanong pagsimba. Kanang kinasingkasing nga pagsimba, kinasingkasing nga pag-alagad sa Dios magison mo angay natong buhaton. Tungod og alang ba sa sukli, no? Sukli baylo nato sa tanang kaayo sa Dios alang sa matag usa magisunan sa tibok nato nga kinabuhi mga pinalangga nga mga igsoon. So manay gi bahayag des Biblia. So dili ta angay nga magdumilis pagpangalagad sa Ginoo, dili ta angay mag-isunan nga mobalibad sa pagpangalagad sa Dios kay kining atong kinabuhian is Ginoo, dili ni ato mag-isun ato lang ning gihulman. So kay hinulman man nato ning nga kinabuhi mag-isun so ato ning gamiton sa pag-alagad sa Ginoo. Kanang giingon ni Apostol Pablo sa Roma 14 bersikulo 8 nga mabuhi kita nga iya sa Dios, mamatay pud ta nga iya sa Dios. Buti pasabot nga mabuhi ta nga naa sa pagpangalagad sa Dios og mamatay po tapuhon nga naputas pagpangalagad sa Ginoo. Kay mora man upat ka ra maning kinabuhi nato mga upat man ay kaim. Mukaon, mabuhi, matulog, mamatay, minyo. 5, no? Mao man atong kahimtang mga isunan. Mukaon, mabuhi, nya, matulog, mamatay, marana. 4, 5 nga tos 5 kaim igsoon man daw paingnan. So kung mabuhi ta nga iya sa Dios na atas pagpangalagad niya, mamatay pud ta nga nas pagpangalagad sino kanang giingon sa Pinadayag 14 bersikulo 13 no. Pinadayag 14:13 nga bulahan ang mamatay nga naas pagpangalagad sino. So dili kita angay magdumili makisunan. Di ta angay ba nga magduha-duhas pag-alagad or pagtuman sa kabuton sa Ginoo sanglit ang kinabuhi nga naa nato ato lang ning gihulman. Igora ni gipahulaman sa Dios alang sa matag usa magisunan. So gisgutan sa Biblia nga ato ning gamiton aron sa pagsimba, pag-alagad sa Dios ug pagtuman siyang kabubuton makisunan. Ingon nga piniyalan niining maong kinabuhi makisunan nga gihatag sa Dios alang sa matag usa. So ato ning gamiton aron sa pagtuman sa iyang kabuton ilabi na gyud sa paghimaya og pagpasidungog ngadto sa labong makagagam ingon nga may atong katungdanan magisunan. So dili ta magunahuna nga bugat ang pag-alagad sa Ginoo. Malagad ta nga kinasing-kasing tungod sa gidakon sa tong gugma ngadto sa Dios dili sa pinugos nga paagi magisunan. Nya padayon tas pagbasa. Ang Espiritu Santo nagtinguha sa pagpuyo sa matag usa ka tawo. So ang Holy Spirit of God makisunan gusto siya or buot siya nga mupuyo sa atong kasing-kasing makisunan. Gusto siya ba nga mupuyo sa atong kasing-kasing sa tibok natong kinabaron nga tultulan taniya sa tibok kamaturan nga gipahayag sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Unya giabi-abi kini ingon nga usa ka pinasidunggan nga bisita kadtong mudawat ni mahimo nga kompleto diha kang Kristo makaisunan. So kung mudawat ta sa mensahe unya puy anta sa balaang espiritu sa Dios makaisunan no? Kung atong dawaton ang balaang espiritu sa Dios sama sa atong pagdawat sa usa ka pinasidunggang bisita, kung mudawat ta makaisunan sa espiritu sa Dios mahimo tang kompleto diha kang
Kristo. No, mahimot ang kompleto diha kang Kristo magsunan. Ang nasugdang maayo nga buhat mahuman og ang balaang mga nahuna langit ng mga buhat og ang balaang mga nahuna langit ng mga pagbati og mga lihok nga sama kang Kristo mo puli sa dili hinlo nga mga nahuna daotang mga pagbati og masupilong mga buhat. Sumanay mahitabo magisunan nga kung giyahan ta sa balaang espiritu sa Dios, ang balaang espiritu sa Dios mupuyo diha sa tong kasing-kasing makaisunan, ang tanang mga maayong buhat mahuman. Kumbaga, mas mutubo ta, mulambo ta, dunay character development makaisunan, kanang mo develop ang atong moral nga mga kinaiya o mga maayong mga binuhatan nga mas mapalambo kini makaisunan kung ang balaang espiritu sa Dios mo ay magiya nato, magmando nato makaisunan sa tanan natong mga lihok ug sa tanan nato nga mga buhaton. Unya, ang balaang hunahuna langit ng mga pagbati og mga lihok nga sama kang Kristo mo puli sa dili hinlo. So ato nga mabatnan or makinabuhian kana nga mga paagis pagkinabuhi nga pinaagis sa mando or giyas balang espiritu sa Dios makaisunan, makakaton ta sa pagkinabuhi des pagkabalaan, pagkahinlo og pagkaputli makaisunan nga atong hunahuna mahimo kining putli ang atong mga buhat mausab babag-o alakip ang atong kinaiya og mga batasan nga atong mabiyaan makaisunan ang dili maayong kinaiya o dili maayo nga mga binuhatan aron nga kita makabaton sa pagkaputli ug pagkabalaan atubangan sa Ginoo mahimot ang takos diha sa iyaha nga atubangan aron nga mawagtang makaisunan kining mga kinibang gitawag og dili hinlo nga mga hunahuna kining daotang hunahuna kaingon ang Isaiah 55:6 ug 7 makaisunan nga ipasalikway sa mga makasala ang daotan niyang mga hunahuna. Kay sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 magisunan, nakita sa Dios ang kahimtang sa kalibutan karon nga napuno kini sa pagkadautan, napuno kini sa kasalanan ug ganahuna sa mga tawo lunlon mga kadautan lamang gihapon bisan taliwalas paghigda das kagabion magisunan ang hunahuna napuno kini sa pagbuhat og mga dautan og mga malaw-ay nga mga buhat. So gitawag na sa Biblia magisunan og mga dili hinlo nga mga huna-huna or daotang huna-huna. Unya ingon si Haring David ni Haring Solomon igsoon sa Proverbio. Matod pa ni Maalam Solomon sa libros Proverbio magisunan ang daotang huna-huna sa laman. So wala pa nato gibuhat, wala pa nato gisulti, diya pala sa huna-huna magisunan pinaagis mga huna nga daotan laway og mga binuang nga mga huna magisunan nakasala na tatubangas kino pinagis sala sa huna-huna mga kaisunan, no? So angay na nga mapulihan, maalisdan magisunan. Ang hunahuna nga hugaw, ang hunahuna nga dautan, maalisdan kini sa panghuna-huna nga maayo. Maalisdan kini sa panghuna-huna nga matarong og makapahimuot ngadto sa Dios. Hunahuna magisunan nga kanunay nagapamalandong sa tanang espirituhanon ug sa tanang mga maayong butang, no? Managisgutan diha makisunan sa gitawag og Biblia og kining mga daotang pagbati, no? Mawagtang usab ang daotang mga pagbati ba kanang dili maayong pagbati. Usa may daotang pagbati makisuna example kanang kasina, pagdumot, kasuko, kapungot, kayugot, nakay kayugot or kasuko simong isig katawo. So gitawag na siya daotang pagbati. Daotang pagbati, bad feelings ba? No, bad feelings sa itong isig katawo magsunod nga angay na siya mawagtang, angay na siya mawala or makuha gikan sa tuang kasing-kasing og hunahuna og sa tibok nato nga kinabuhi mga pinalangga nga mga isuon. Unya sa pa kining masupilong mga buhat, no. So kung naa na to ang balaang espiritu sa Dios makisunan naagyoy character development, no. Naabay kalambuan sa atong kinaiya, nay kabag-uhan sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon makaisunan. Nay kabag-uhan na ay pagkausab makaisunan once giyahan ta sa espiritu sa Dios. Manduan ta ba, giyahan ta, tabangan ta niya sa pagbuhat sa kabuton sa Dios ilabi na gyud sa pagkinabuhing bag-o
diha sa iyahang atubangan makisunan. Pero kung walay bala ang espiritu nga magiya og magmando nato makisunan, wala gyud kausaban, wala gyud kabag-uhan nga mahitabo nato. Dili ta makahimos pagbiya sa itong mga bisyo, sa sugal, no, sa mga buhat nga dautan, kung walay balang espiritu magiya na to makisunan. Kung walay Holy Spirit nga magiya na to, maglisod tagbiya makisunan, sa ato ang mga naandan nga mga pagkinabuhi, nga supak kinis kabubuton sa Dios mga pinalangga, no? So, hinaot ko, mamalandong ta, nianang maong mga minsay nga itong gitunan karon niya, ato ning padayonon, ugma pohon mga pinalanggan ting paminaw. Before ta magpadayon sa nahalig soon, maminaw sa taog awit, no? Usa kini kaawit nga naguluhan. Minaw ta makisunan og awit, no? Awit kini nga naguluhan, ang Dios dili ka na tumubiya alang ni natong tanan, nya mobalik o human ani nga lawiton makisunan. Sa panahon nga moabot ang mga pagsulay, ayaw kalimot pagampo kanunay. Si Jesus ang dalang pananta, ayaw kalimot pagsampit kaniya. Si Kristo ang Diyos natong tanan, gugma niya ato ng nabatnan. Mudul ka kanunay kaniya, ang Diyos dili ka na tumubiya. Sa panahon nga moabot ang kagulanan, hinumdumi nga lumalabay lang, ayaw kalimot pagsampit kaniya. Si Jesus ang manluluwas na, si Kristo ang Diyos natong tanan, gugma niya ato ng nabatnan. Mudul ta kanunay kaniya, ang Diyos dili ka na tumubiya. Si Kristo ang Diyos natong tanan, gugma niya ato ng nabatnan. Mudul ka kanunay kaniya, ang Diyos dili ka na tumubiya. Ang Diyos dili ka na tumubiya. Ang Diyos dili ka na tumubiya. Daligo ng Dios igsoon sa usa ka awit nga tuang nabati karon, usa ka manindot tumatahom nga lawiton, usa ka awit nga naguluhan, ang Dios dili ka nato mobiya. Atong oras ning tagnas kabuntagon alas 4:52 na magisunan 7 minutos na nahibilin sa tuang nga pagpanaguban ini mong tulumanon.
Unya wala may mga pangutana magisunan tuog pa siguro ang uban no kay perting ka lami pa kiti ko orong buntaga magisunan alas 4 kadlawon lami pa gyud kayo ron ikatulog makisunan no. Perte pa ka nindot kayo ron ang paminaw makisunan sa pagkatulog. Karong mga orasa makisunan man ang kumusta ang tanan tong mga pinalangga nga mga tigpaminaw nga nahimutang diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan karon. Og ang Dios kanunay magapanalangin sa matag usa mga pinangga. So wala may mga pangutana nga niabot dinhi. So ako lang gyapon i-on air makisuna akong cellphone number para nga sa sunod nga higayon pwede mo maka-text no. 0938-6965-857 mga higala. 0938-6965-857 mo kini ang cellphone number para sa inyo ang mga pangutana, komento og mga reaksyon mga pinalangga nga mga tigpaminaw. So salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsubaybay nimong programa magisunan. Sunod higayon ug mapuhon igsoon magpadayon ta sa tuang panagisgot ug pagtuon nato sa mga mensahe, mga kamatuoran nga gipahayag sa Dios des Biblia, no? Padayon ta nga magtuon ug mapuhon i-continue nato ni nga topic magisunan. Usa ka topic no nga naguluhan mapasubo ang espiritu sa Ginoo. So atong gitun-an gani unsay mahinungdan no. Masubo ang balang espiritu kung magtuman tas kaugalingon natong gusto nga supat kabuton sa Ginoo. Masubo ang balang espiritu kung magdumili ta sa pagpangalagad sa Dios or magduha-duha ta sa pag-alagad sa Ginoo. So magdumili masubo usab ang balang espiritu sa Dios makaisunan kung magdumili ta sa pagsakripisyo or sa pag-antos makisunan sa daghang mga pagsulay or pagpasaan sa atong mga lulan or mga alantuson nga angay natong pag-antuson makisunan no kanang giingon sa Mateo kapitulo 10 nga ang buot moalagad sa Dios magpasaan siyang krus o kana nga krus makisunan naghulagway sa tanang mga sakripisyo o mga pag-antos no nga ato ang labangon kung malagad tas Ginoo. So ning tagnas kabuntagon magisunan wa na tay gong oras pagparensonahan ato ning padayonon og mapuhon og alang sa ato ang temporaryo nga pagtapos mga pinangga magampo ta no ning taknas kabuntagon amahan namo nga labing balaan Dios magawom sa nga tanan. Salamat o Dios sa kalampusan sa mong pagtuon ug paggisgot sa mong mensahe sa mga kamatuoran ug sa mga pulong nga imong gipahayag alang sa matag usa. Hinaut katon tanan mapatik sa unahon nga kasing-kasing masabtan ug makinabuhian ang imong mga mensahe, ang imong mga pulong. O Dios, panalangini ang tanan mong mga katawhan sa nagkalain-laing dapit. Hinaut nga manaa sa matag usa ang kinabuhi kusog mayong panlawas ug mahilayo gikan sa tanang mga balatian. Amahan, panalipdi kami panagisim gahom ug giyahay kami sa matag adlaw. Tabangi kami o Dios sa pagamping sa balang espiritu nga dili kini mapasubo tungod sa among mga buhat nga sukwahi sa imuhang kabubuton. O Dios, pinalangini ang tanan nga mga listener sa nagkalalaing mga dapit pinagisanong lading radio. Panalangini usab ang amuang mga head, Sir Jimson Mondido, Ma'am Girly, Pastor D, tanang mga evangelist ug tanang mga elders, tanang mga pastor, ilabi na sa national officers ug sa board of trustees, sa uban pa nga mga kaisunan ingon man sa dunay mga balatian ihatag ang kaayuhan amahan gikas lapalapang ato sa lipudhan kang maghatag sa kinabuhi kusog mga mayong panlawas. Kini tanang pagkampo mo sa ligitugyan lawan nga madawat was kapasaylo sa tanan namong mga sala pinagis nga lanugahom na ginang sa Kristo among Dios ug manluluwas. Amen. Bueno, may gala, daghang kasalamat sa inyong pagpamina o pagsubaybay nining maong programa. Samang takna, samang tulumanon kita magpadayon sa pagpanaguban og mapuhon. Dinhi lamang sa tong programang naguluhan, Yamog sa Kabuntagon, alas 4 ngadto sa alas 5 sa buntag, Domingo ngadto sa Bernes igsoon inyong madungog ang inyong igsoon sa ninimong programa. Brother Arjon Liantoliano. Kini nga programa magisunan gipaluyuhan sa Tibok Persa sa grupo sa Seventh-day Adventist Church Local Conference kon Iglesia Adventista del Séptimo Día ubos sa pagdumala ni Pastor Dario Losiñara kabasa tanang mga pastors, evangelists ug district leaders ug mga elders ingon mas tanang mga membro. Kini usab gipaluyuhan sa Tibok Persa sa Nung Lading Broadcasting Services ubos sa pagdumala sa muang CEO Sir Jimson G. Bruma Mundido kung mas nailang Nung Lading
Yasab sa muang General Manager Ma'am Girly Maglangit Mundido, kaban sa tanang mga radio staff ug mga radio technician, kini ang inyong ubos nga lagad sa kanginan magkaisunan. Brother Arjon Lientolino magaingon, kung maminaw ka, mabulahan ka, dalaygon ang Dios og maayong nga buntag, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.